Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon, lisod kayong dawaton kining pagtulun-ana kinsabay makasabot niini. Bisag way nagsulti kaniya nahibalo sa Hesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giingna niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Mananglit, makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu o kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manoo. Nahibalo na si Jesus sukad pa sa sinugdan kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nagisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya og wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon sa Jesus sa napulog duha katinun-an, og kamo mubiya bag-usab kamo kanako. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ka, O Kristo. Ang tubag nato sa Salmo nagkanayon nga tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Karong panahon na kanang tawo nga dili ka maong motagamtam, nakubid kuno na. Kana bang wa nang imong taste ba? Nakubid. Dili na kamaong mo manimaho. Kana nakubid na. Nya kanang dili ka kita, unsa may tawagan na? Karong panahon na unsa man na kanang dili nakakita. Katarak. Sobraan sa sugar. Na paborito ra ba ko kuno kay na sa COVID kanang diabetic. Ganay sagad patyon. Una, peligro kay hindi na takatagamtam. Pero ang lisod tagamtamon sa tinud-anay lang yon, lisod sa tan-aon ang kaayo sa Ginoo. Pirmi gid nato ma-overlook. Pirmi ni nato bang mabaliwala kining ni ang kaayo sa Ginoo. Lingian ang imong tupad. Nakita ba nimo diha ang kaayo sa Ginoo? Sige, ingna. Ingna natagamtam gid nako ang kaayo sa Ginoo diha nimo. Ingna. Ingna. Di ba moingon na siya? Yabag ka diha. Unsa ka? Tagamtam ka diha. Kamong mga bana nga ni aron dinhi nakatagamtam pa mo, nakakita pa mo sa kaayo sa Ginoo diha sa inyong mga asawa? Tanawa, wala na sila kayo. Kamong mga asawa rong niya dinhi, nakatagamtam pa mo, nakakita pa mo sa kaayos Ginoo diha ng inyong bana. Utro sa mga asawa. Ningon sa sagot tayo tagamtamo na ni Pader. Mama din ni musiga atong cross niya. Di na takakita sa kaayos Ginoo ani na. Limtan. Kamong mga ginikanan, korti man gid ninyong paningkamot nga makaanak mo. Karon nakakita pa mo, nakatagamtam pa mo sa kaayos Ginoo diha ng inyong mga anak. Wa gyud po nitubag.
Labaw ng mga anak, unsa man? Nakakita pa mo, nakatagamtam pa mo sa kaayos Ginoo diha nang inyong ginikanan. Samot na, wagi kayo. Kumusta kaha mo mga parishioners? Nakatagamtam pa mo, nakakita pa mo sa kaayos Ginoo ni ining gawali karon. Nakita. Ulo-ulohan mo dagan. Ang pari kaha. Musta kami mga pari? Nakakita pa kami sa nakatagamtam pa kami sa kaayos Ginoo o sa kita pa kami sa kaayos Ginoo diha sa mga parishioners. Minus naman kayo kulikta. Jutay mo lang kay patambungos misa. Di naman nung takakulikta ng lakihan. Oy, usahay ang atong gitawag nga maayo ang Ginoo basta na ay kwarta. Basta na ay kwarta mo abot na ito pagka praise the Lord. Praise the Lord. Nawa, di ba? Wama ganit kita. Praise the Lord. Nyagwa gani kwarta, stand di malasa. Stand di malasa. Wag ko panalaginis Ginoo. Pero naa gani kwarta, gi panalanginan ko sa Ginoo. Nakaroon, namaligya tag slot. Pila na itong halin? 2,455 slots na. Kung sa man panalangin is Ginoo, kaayon is Ginoo, dili. Palit pa mo may. O ganhin na lang takutob ani ba? Kana na lang bitam kwarta mo itong tanawon nga mo'y sukdanan sa kaayos Ginoo. Kana na lang mga kalampusan sa atong mga pangandoy mo'y sukdanan sa kaayos Ginoo. Patay tao mamiya kita Ginoo ng kalakihan. Mao na nahitabo atong mga tao nga nagsunod ni Jesus. Ang ilang gipaabot, magmilagro si Jesus, magayos mga masakiton, magpapahawas mga yawa, magpadaghan sa pagkaon, himuon ang tubig nga bino, ang patay buhion, pakpak yes, kanigod mao gini. Pagsugod na ngawa na mag-ayos si Jesus, nagtudlo nag-unsay maayong buhaton, ang iyan ang mga pulong mo iyang gipaambit, namiya ang mga tao. Paras ko ninyo din higod, magsige kong pakatawa, lingaw kayo mustanan, magwali na kayo kong tinarong. Na rin. Agas panglaway, pang sapo-sapo, pangalaway. May gani, kaya na yung mas, di na kayo maklaro. Di ba, wanda? Kinahanglan tag entertainment. Kinahanglan tag i-entertain. Una pa ta musiga atong mata. Yawa marilaing labing perti ka entertaining. Kana man yung cellphone. Kana man yung internet. Dito atatanan dito. Batanon, tiguang tua dito. Mauna na atong gihimong Ginoo. Mauna na ang atong kalipay. Mauna na ang atong gustong tagamtamon o tan-aon. Ang kaayo sa magipang-post diha. Kana mga TikTok diha. Kusog na ba sa kong tanaw sa haya? Ay, kamusta na? Kita na ako yung bata. Makitaan gana ako yung mga nao mag-TikTok. Iwali, tagin mo din, ba? Kuya, huwag ka ng galiktor-liktor niya mag-TikTok. Lagyan mo liktora mo niya. Bitaw, mau naman na ron. TikTok. Hasta ko na kong humilig. Ipang TikTok na. Nausan man Nya gusto kita nga makakita nga naidaghang mo like, naidaghang mo kanang mo ana ang kamot nga maglagot tag nay magsige ana. Kana bang imong i-post ba? Nalipay bitaw kayo ko nga giingnan ko sa kani bang ato mga bata dinhi ba maglakaw-lakaw kaning taga-Sasing ba? Compound diha ba? Ana may mga bata na to dinhi regular to mare. At gahapon istorya mi ingon dito sa kabata di lang ko musulti singan siya. Nabaya ko'y Facebook pader. Nako, ba? Na ako'y Facebook ko'y. Nahamagani ko'y YouTube channel. Nako, gigagod nimo. Siya, anak man sila di maghimo anak ng internetan ba? Isa, sige man ko tanaw sa imo humili. Daghan kaayo dito ni Kuan, daghan kaayo ka na ganing mulay, daghan kaayo mo view. Imo, nako ang imo, nasa kay gipost siya. Nasa ko'y gipost na to sa akong channel nako. Daghan sa mo view. Ingon niya, nanay usa ni subscribe. Usa. Sana lipay kay ko nay usa ni subscribe.
Lipayan niya nga usa ka buok ni subscribe. Kontento kay siya na. Nga naman, ang iyang kalipay, wa man tingali nga mudaghan ang mo subscribe. Ang iyang tingali nga, na ako'y na-post dito. Yan ay usa ni subscribe mo. Kinsa man sa akong manghod. Ang iyang manghod, usa ni subscribe. Hasta lipayan niya. Iya gusto siya balik-balik siya. Mao ni ako ngana, mao ni ako ngan kanang kuan na niya, tanawa niya sa imong Facebook, tanawa sa imong YouTube. Ana, wa pa masala ko tanawa. Kaya usa ka buk ni subscribe, iya pag yumanghon. Pero malipayon kay siya. Ang gusto sa Ginoo di ay malipay ta nga maminaw ug musabot sa iyang mga pulong. Kana kong pulong, matod pa ni Kristo, ang akong pulong, espiritu o kinabuhi. Espiritu o kinabuhi. Mao bitaw nga dunay pulong nga gibuhian ang Ginoo karon sa ikaduhang pagbasa pinaagi ni San Pablo nga nag-ingon siya, mga asawa, tahura ug sunda ang inyong bana sa tanang higayon. Kay kamo mga asawa, modawat mo anang pulungan, tahura ug sunda ang inyong bana sa tanang higayon. Mudawat mo dili. Og mudawat mo buhi kay nang inyong kaminyoon. Lagi. Pero di kay mo mudawat ana, magsigi mo yaw-yaw na inyong bana, di na nanyo tahuron, nganlan pa ninyong animal, nganlan pa ninyong yawa, malimot na mo kinsay ngana na inyong bana. Ang imo na lang yung mailhan niya, ang animal, ang palahubog nga dako. Yang masakpan imong tuwa sa dito ismiringoy, ang palakirong dako, ang buang-buang, mo na imong panghingan, mao na gani na patay gina inyong kaminyoon. Nga naman, din amo na pulong sa Ginoo. Unsa may pulong sa Ginoo? Igabot sa imong bana, mutaho dayon kaniya. Dong, may hapon, mo na mga katahuran mo na inana. May gabi, igabot sa iyos buntag, may kadlawon, ana. Nya ang sunod, sundo nimo. Sa may atong kuandong, sa may imong ikinahanglan, kutaw kape day, hapdos kay akong tiyan. Sige, kutawan ti kag kape. Tawa sa nimo kape ngadto. Di na ka mangutana og diin siya gikan. Ngano mangutana man kay unsa, investigador ka? Ay nalag pangutana ngano nakaadlawnan ka, nganong hapdos na imong tiyan. Ana, ang imo lang nitahod kaniya isip imong bana, sundo nimo sa iyang gusto. Kinsang asawaha ana nga nagbuhat dinhi ta sa kamo? Wa gid bisan usa. Patay na inyong kaminyoon. Mga bana, giingnan sad mo sa pulong sa Ginoo diri, maghatag sa di kinabuhi sa inyong pamilya. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug pagpakamatay mo para nila, sama nga si Kristo nagpakamatay sa iyang gihigugma nga mao ang simbahan. Kinsang mga banaha dinhi ang anda magpakamatay para sa ilang asawa. Nay usa. Sige, dai patya na na. Dili tayo. Sus, matod pa sa ikaduhang pagbasa, mao ni ang sikreto. Ang asawa di ay nga kusog kay mutahod ug musunod sa bana, ang bana sad musukli sad og tumang pagmahal ug pagtahod sa iyang asawa. Ang bana sad nga anda magpakamatay sa iyang asawa nga di na maghuna-huna sa iyang kaugalingon, nagamping sa iyang kaugalingon. Nga naman, ang asawa ug imo nang higugmaon, labi nagsigihan ako no nimo, mambog ako suway ha, pero nakadungog lang ko istorya ba, labi nagsigihan nimo hapyod, purti kuno anang kugihana, oy. Kutawan mo ka nagkape. Ana, pero di jud kuno nimo mahapyod, di jud kuno mangutanag painit pa kag dili. Tinuod na? Kusbon kuno kignaw ikabuntag, pero gimo kuno mahapyod og maayo ikagabi ikabuntag, sayo kuno kay mo mata magtaghoy-taghoy ba? Pasabot malipayon kayo, malipayon, no? Ako kasuwayan na kaya wa man mi magtipon sa Madre, amot lang mo. Ako kana silang happy the pure, amot ang Madre magkanta-kanta sa ang kalipay sa Madre, no? Ako ra gyud nahibawan. Malipay ra gyud sila kung ang pari magbinuutan. Ingon ra gyud nila, Father, pagbinuutan gyud.
Oh, still pag binutan ko siya. Naraban mi pader to, naraba mong atop, pwede ka mo donate. Donitan dayon. Maana din ang Madrid. Oy, praise the Lord. Si Father buutan kayo. Ana na sila. Kwarta lagi na ilang ikinahanglan. Di ba? Sharing of blessings. Sharing. Kaya di man may mag-sharing sa among self. Kaya nga naman, selfless naman mi. Amo naman ang gi-offer sa Ginoo. Nga na. Hasta pari magduda. Ora lagi mo madudahon kay mga mata. Ngayon lagi mo, di mo na tinuod. Mo lagi na, maminaw tas pulong sa tao. Pero maminaw tas pulong sa Ginoo, daghang nindot mahitabo. Mo bitaw kining COVID, ako ginang balik-balikon din mawa ra gid ni kung kitang tanan magsunod na tas pulong sa Ginoo. Kay espiritu og kinabuhi ko na siya. Kanina lang COVID mo di niya wag tangon. Kausa na ni bisag mo pa ni mga baksin-baksin. Ana, wag tang ni niya. Pero kay di man ta mutuman sa pulong sa Ginoo, pabaksin mo. Nga naman, pati yun mo ani. Kinsa man sa buto masugo sa Ginoo din kanilang gisgutan ako sa ikaduhang pagbasa, lisod magani mo nya mga anak, giingnan mo tahura ang inyong papa ug mama. Kinsa marong mga anak nga kusog mo tahod sa mama ug sa papa? Ang mama na magpapa mo ipatahoron, magduwa og ilang cellphone. Dai dong hunongi sana kay panghugas sa unya na naoy. Ikaw sa pagkaduwa kita diri, sulti diri. Mag-ana pag yun. Nyagwa na gani load o mapaw ang wifi, wa na load, wa na internet. Musangpit rin ingon ana. Iguman, wa na gitahod. Di ba? Mauna, pabaksin mo. Kay wa na mo'y pulong sa Ginoo nga espiritu o kinabuhi. Na di pag yung magpabaksin, di pag yung mutahod sa Ginoo, ditso, interior. Mahadlok na ba dayon? Kita dali na ba kitang mahadlok? Ingnon nita, kanang baksin mo, patay na. Kasi gaingon. Kinsay gahimog baksin para mo patay? Wow, isa niya anong namatay mo to padir? Ang baksin na kaingon ato, sila'y namatay. Gino, pangita ko no diag doktor nga mo ingon kadtong gibaksin mo to'y nakamatay nimo. Ini-analyze niya, naamaday kay complication before sa vaccine, wa man day nimo gi-disclose ang tinuod. Ibaw bitaw mo nga dunay reaksyon gyud ang lawas ikasud aning vaccine, mao bitaw na nga interviewon mo, wa man sad mo mosultis tinuod, mo nakirig mong ka. Dili ang vaccine, ang reaksyon sa imong lawas ngadto sa vaccine. Kuha mo? Mao na parehas sa kunas pulong sa Ginoo, kinsa may naghatag nimo kabugat karon. Dili ang pulong sa Ginoo nga nagingon pasaylo ala nagkapituan kapito. Unsa may nakapabugat nimo? Ang imong pagkadili mapasayloon, ang pagsupak nimo, ang negative reaction sa imong kaugalingon ngadto sa pulong sa Ginoo, mo ni nakapabugat nimo karon. Nang litan mo ingon ko, donate jud mong tanan, palit mo tanan aning slot. Tag 1,000 ra man kutob karong September 8. Unsa man malipayon lang naminaw ana o ningon mo di madawi ka mahal mo 1,000. Wa mo maginana. Unsa man tay akong ipalit ito pobre nako lisod mi tagbuhog sa kolekta. Pero paminawan ng pulungaw para ni nato i-birthday ni Mama Mary. Ana matukod nato ang kapilinha karong September 8. Kanindot ana di ka ganahan mo tampo. Nya usaw man nimo paghimo. Kalinti ang imong kaugalingon. Matod pa ni Jesus, if you want to follow me, deny yourself. Yang usaw man nimo pag-deny para makadonate ka. Pinanglitan bukaon kag katulos usa ka adlaw. Sud sa duha ka semana, kaon na lang ka usa. Wa na snacks. Nya katong duha nimo ka kaunan og katong imong snacks. Totala og pilay budget nimo ato. Tiguma siya sod sa duha ka semana. For sure, abot gyud nag 1,000, sobra pa kay tingali. No? Agree? Disagree? O sige, nindog na ta. Naon bitaw nato. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta,
ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, di anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagaling sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto balik siya ang paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si Kristo nagdala kanato sa pulong sa kinabuhing way katapusan. Uban sa timos nga pagsalig, mapaubsanon kitang moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, Papa Francisco, aron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magabalaod, nga magtahod o magpauswag sila sa mga katungod sa pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo o paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa atong mga gihandom karon, nga tagaan sila og kinabuhi ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan, ang imong anak mao ang pulong sa kinabuhi. Dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.